morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Maayong buntag mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Happy viewing sa tanang viewers nato. Ilabi na sa atong mga kalungsuran nga maabot ning atong broadcast ang atong live stream karon mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Lapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro ug Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning atong isla, ang Lapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro, Pilar. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran. Salamat. Good morning usab sa atong mga probinsya nga silingan, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po. Good morning, Siargao, watching from Burgos. Gikan na kang Maria Teresa Malinaw Dolduco. Salamat po. Good morning. Good morning, watching from Tuburan. Gikan na kang Mikay Arcilia. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Ani na sabtasan laing edisyon sa itong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga ngay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Dili ta maglangan mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Pinaagi na ni Chris Perez gikan sa DOST Pag-asa. So nakatutok pa rin yung tinatawag natin na tail end ng frontal system dito nga sa eastern section ng northern zone. Kaya't asahan ang mga kababayan natin sa Cagayan Valley, sa Apayao, sa Kalinga, sa Mountain Province, sa Ifugao, ganun din sa lalawigan ng Aurora at ng Northern Quezon na maulap po ngayong gabi. May mga pag-ulan at ilang pulupulong pagkidlat at pagkulog. Anytime po pwedeng mangyari yon. Samantalang amihan naman or northeast monsoon ay nakaka-apekto sa natitirang bahagi ng Hilagang Luzon. Asahan naman ang mga mahinang pag-ulan sa Ilocos Region, Abra at Benguet. Dito sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng ating bansa, generally maayos naman po ang panahon maliban lang sa ilang isolated thunderstorm. Gaya ng nararanasan natin or ng mga ibang kababayan po natin sa mga oras na ito dito sa Metro Manila. Nagkaroon po tayo ng thunderstorm activity at hindi naman natin inaasahan na tatagal ng hanggang 2 oras. Usually, minimum of 5 minutes po ito, maximum na 30 minutes, 1 hour, maybe 2 hours ang maximum na duration ng isang localized na thunderstorm activity. Samantala sa buong Visayas at Mindanao, patuloy naman ang generally mainit at medyo malinsangang panahon. Kung magkaroon man po ng mga pagplan o mga pagkidlat ay pagkulog ay usually bandang hapon o gabi. So sa mga kababayan po natin na lalabas ng bahay para magtrabaho or bibili ng supply sa kanilang mga pamilya, mayari lamang magdala ng payong dahil kung di man proteksyon sa biglaang pag-ulan, ay proteksyon po natin sa init ng araw. Inaasahan na maglalaro sa 32 degrees Celsius ang maximum daytime temperature sa Davao at sa Zamboanga. 31 degrees Celsius naman sa mga ilang piling lungsod dito nga sa Visayas at Mindanao area. Mao ka na mga ka-Siargao ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Mga ka-Siargao, gikan na kang Chris Perez sa DOST Pag-asa. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Adunay mga pag-ulan gyapon natong masinati, mga localized thunderstorms mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, shout out sa Escobia family from Burgos, Siargao. Gikan na kang Lex Escobia. Good morning Kuya G. Oman, apil ang Burgos pag MEC ko. Unya taod-taod atong pagasayron kung unsay mga updates sa maong mga balaod. Gikan na kang Ma'am Pearl Ra. Salamat po. Good morning. Happy viewing. Good morning Kuya G. Pag-greet naman sa ako tagsa nga birthday ni Jacuman na si Lucy Magalona Podadera.
God bless Kuya G. Gikan na kan Sir Perlo Crisologo. Salamat Sir Perlo. Good morning. Good morning Kuya G. Greet ko sa ako tatay. Belated happy birthday Tatay Toto Ramos. Diyan na sa San Benito. Marajaw na mga igsuon, Ramos family, Ilagan family, Taripe family. O sa yan ako ma-mention watching from Manila. Gikan na kan Cheche Ramos Sumando. Salamat, good morning. Good morning Kuya G. Bati po ako sa aking asawa na nagmamaneho ngayon ng sasakyan. Gikan na kan Josibel Duron. Salamat po, good morning sa asawa ni Ma'am Josibel Duron. Salamat po, good morning. From Tagbina. Salamat ma'am. Ilabi na sa mga taga Tagbina. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat, salamat. Shoutout Kuya G from Consuelo. Gikan na kang Mark Angelo Gisihan Minglana. Good morning, magandang umaga. Good morning, watching from Del Carmen. Gikan na kan John Mary Mary sa Tumi Gorillo. Salamat po, good morning. Happy viewing po sa tanan. Samtang mga kasyargaw, ang pinakaunang bahin sa mga balita karon, ikapito nga probable case sa Pilar, RT-PCR na lang ang gihulat. Nakatala karon og usa ka bag-ong probable case ang munisipalidad sa Pilar base na sa pinakabag-ong datos sa COVID-19 sa maong munisipalidad og kini positibo sa rapid antigen test nga naka-schedule na para sa pagpahigayon sa RT-PCR test. Ang maong bag-ong probable case ana karon sa Surigao del Norte Provincial Hospital og nakwarantina na. Nasa Iran nga ang maong usa ka probable case taga barangay Pilaring og nakatala usab og usa ka bag-ong recoveries dito na sa barangay Asinan. Maong gidani karon ang katawhang Pilarnon nga mosunod sa mga balaod nga gipatuman sa gobyerno, mga kasyargaw. Okay na ang latest updates mga kasyargaw dito na sa munisipalidad sa Pilar. Good morning Kuya G, happy birthday kan Alan Lipio from Quezon City. Kuya G, gikan na kang Alain Resnera de Jesus. Salamat po, good morning, magandang umaga. Good morning, gikan na kang Sir Lucas Ibalya. Sir Lucas, good morning kanimo din ha. Good morning Kuya G, keep safe always. Gikan na kang Ma'am Ruby Borham Magirang. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang kini good news kini mga kasyargaw alang na sa atong mga LGU. LGU Burgos og Santa Monica awardee sa Seal of Good Local Governance 2019. Awardee karon mga kasyargaw ang local government unit sa Burgos ug Santa Monica atol sa Seal of the Local Governance Awards 2019 nga ipahigayon karong umaabot nga February 5, 2021. Ilabi na ang awarding niini alauna sa hapon, pinagi na sa virtual awarding sa Facebook o YouTube platforms alang na sa maong mga LGU passers. Ang maong awarding pagadumalaan sa Department of the Interior and Local Government Caraga nga adunay tema nga Seal of Good Local Governance Awards Calendar Year 2019, pagpupugay sa katapatan at kahusayan ng pamahalaang lokal. Gimanduan karon ang maong mga mananaog nga magpasa og recorded message gikan na sa local chief executive o ang mayor mismo magpasa usab og usa ka photo, LGU SGLG photo, usa ka LGU officials nga image o photo mga kasyargaw, tulo ka best photo sa LGU, usa ka logo sa LGU mga kasyargaw kinahanglan usab, og usa ka photo sa Municipal Hall og LGU slogan. Congratulations sa atong mga LGU, ilabi na ang LGU Burgos og ang LGU Santa Monica. Congratulations po. Good morning Kuya G, pabati sa aking mga kapatid sa Burgos. Gikan na kang Rita Gallo. Salamat Ma'am Rita. Good morning kanimo din ha. Salamat. Good morning usab kang Uncle J. Fox S. Drelon. Salamat, good morning po. Magandang umaga. Happy viewing po
kanimo din na. Salamat ilabi na sa mga taga Pembo, Makati. Good morning po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagtutok dito na sa ating mga programa. Good morning po, lalo na sa mga nakakakilala sa akin dyan na sa Pembo. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, ang dapa karon balik MSCQ magsugod karong adlaw. Magsugod na karong adlaw mga kasyargaw ang pagbalik sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ sa munisipalidad o dinhina sa atong munisipalidad sa Dapa, dinhina sa isla sa Siargao. Atol kini sa gipakanaog nga Executive Order number 2021-003 o ang order declaring the entire municipality of Dapa under the state of Modified Enhanced Community Quarantine and imposing certain COVID-19 measures in other municipalities in Siargao, Surigao del Norte. Sumala pa sa maong executive order mga kasyargao, karong adlaw epektibo ang 5 days MECQ January 25 to hangtod na sa January 29, 2021. Gibawalan usab karon ang paggawas-gawas sa katawhan kung walay laing tuyo sa gawas sa ilang panimalay. Ipatuman usab ang temporary no sale policy sugod karong adlaw. Sumala pa nga bawal mogawas usab sa atong munisipalidad ang 21 years old and below og 60 years old and above og limitado lamang sa work duty ang paggagawa sa mga kadalanan. Ibalik usab ang pagpatuman sa quarantine pass nga adunay color coding nga ipahigayon. Sumala pa nga kun blue ang quarantine pass, Lunes o Huwebes lamang ka pwedeng mugawas. Kung green ang quarantine pass, Martes o Biyernes lamang o kung pula kada Miyerkules lamang ka makagawa sa inyong panimalay. Sa tanang trabahante, kinahanglan ninyo mukuha og work pass. Ipatuman usab ang liquor ban. Aduna usab gimugna nga mga checkpoints aron pagsusi sa mga musulod og mugawas sa atong munisipalidad. Kini nga lakang mga kasyargao aron mapugnan ang pagsipa pa sa mga COVID-19 cases sa atong munisipalidad. Mahinumduman ang mga daghang kaso sa COVID-19 ania sa Dapa og 44 out of 73 o 44 out of 73 ka active cases ania sa Siargao Island. Maong kitang tanan gipayuhan nga mag-ignay og musulod sa mga balaod nga gipakanaog sa probinsya og atong munisipalidad mga kasyargao. Mga latest updates din ina sa munisipalidad sa Dapa. Good morning, sir. Shoutout ako sa pamilya ni Kapitan Elizalde Sinday to Nuevo Campo, San Benito. Gikan na kang Ma'am Rosemary Febra Halok Arreza. Salamat po. Good morning. Sa mga nangutana kung apil ba ang uban mga kalungsuran sa isla sa Siargao sa MECQ, ang tubag ana dili po gipatuman lamang nila ang mga quarantine measures, ang mga balaod nga anaa mismo sa inyong kaugalingon munisipalidad. Kung ang inyong munisipalidad nagpatuman na kini na balaod, mao kana ang i-impose mga kasyargao. Ang gi-state lamang dito sa bagong executive order ang Dapa lamang ang magpahigayon sa MECQ, samtang ang ubang munisipalidad magpatuman sa nagkadaiyang mga balaod ni ini mga kasyargao, mga nagkadaiyang executive orders sa maong mga munisipalidad mga kasyargao. Walay biyahe karon mga kasyargao. Ang pwede lang mo biyahe ang mga cargos mga kasyargao. Pampasahero wala, bawal karon mga kasyargao. No sale policy ang munisipalidad sa Dapa mga kasyargao. Samtang sa uban mga ports mga kasyargao, ipatuman ang nagkadaiyang balaod dinha na sa nagkadaiyang port, ilabi na sa San Benito, ilabi na sa Del Carmen, ilabi na sa Socorro, ilabi na dito sa Pamusaingan o sa uban pang ports nga maagihan mga kasyargao. Ipatuman ang ilang nagkadaiyang policy o polisiya o mga guidelines mga kasyargao. Apan ang Dapa close kini karon
mga ka-Siargao. Good morning Kuya G sa tanan taga Siargao, gikan na kan Sel Dwayne Rabuya. Salamat Sel Dwayne. Good morning kanimo din ha. Magandang umaga po. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, police station sa Siargao may pahigayon og tree planting activity. May pahigayon og tree planting activity mga ka-Siargao ang Pilar del Carmen General Luna Municipal Station nitong Sabado ug Domingo. Ingon nga inisyatibo sa atong kapulisan aron maampingan ang kinaiyahan. Lakip sa maong aktibidad ang pakikoordinar niini sa Municipal Environment and Natural Resources Offices sa Pilar si Miss Trexie Polvorosa nga gipahigayon ang maong tree planting sa Dayauhay og Asinan Pilar. Sa General Luna, gikoordinar mao si Mr. Jose Wilbert Gorgonio o kinigipahigayon dito na sa Barangay Tawin-Tawin o sa Del Carmen kinigipahigayon dito na sa Barangay Katipunan. Congratulations po sa atong mga kapulisan, ilabi na sa inisyatibo sa pagpananom sa mga punong kahoy mga ka-Siargao aron na mahulipan ang mga nawala na mga kahoy, ang mga naputol na mga kahoy o pagpadayon sa long term na pagtanom mga ka-Siargao aron dili ta mawad-an og kahoy, punong kahoy din na sa nagkadaiyang munisipalidad mga ka-Siargao. Good morning, happy viewing all Siargao na ang gikan na kan Che Gamonero. Salamat Che, good morning kanimo din ha. Salamat. Magandang umaga po. Salamat kaniyong tanan mga ka-Siargao. Salamat sa inyong suporta. Samtang sa laing bahin, relief operations gipahigayon sa Sison Municipal Police Station. Ang personahe sa Sison Municipal Police Station nga sa pagpangulo ni Police Staff Sergeant Charlotte R. Bucod, ilalom sa supervision ni Police Lieutenant Anglo Ambid, may pahigayon og barangay visitation og miapod-apod sa mga family food packs sa mga less fortunate families sa barangay Lower Patag, Sison, Surigao del Norte nga labing apektado sa COVID-19 pandemic mga ka-Siargao. Kini nga lakang kabahin na sa PNP Relief Operations Program and Assistance sa atong mga kapulisan mga ka-Siargao. Mga latest updates dito na sa Sison, Surigao del Norte. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing. Samtang sa laing pahin sa mga balita karon, Care Infodemic Drive gipahigayon sa Anumar, Surigao City. Niadtong January 23, 2021, alas 9 sa buntag, ang Surigao del Norte Police Provincial Office sa pagpangulo ni Police Major Tisel Armoleta uban sa PRO 13 PIO sa pagpangulo sab ni Police Major Dorothy M. Tumulak may pahigayon og Coronavirus Awareness Response and Empowerment of Care Infodemic Drive og PNP Relief Assistance uban sa pakig-partner niini sa Jaime V. Ong Pin Foundation Incorporated dito na sa Upper Sangay, Barangay Anumar, Surigao City uban sa barangay captain niini og mga barangay konsehal nga si Honorable Abdulik Contemplo. Ana sa 78 ka pamilya ang nakadawat sa food packs nga gilangkuban sa rice, noodles, canned goods, face mask og face shields. Human sa pagpaghatag o pagpanghatag sa maong mga relief packs, may pahigayon usab og ang SDN-PPO o care activity aron na sa pagpaybalo sa mga kaimportante sa public health protocols alang na sa kaayuhan sa katawhan o ang mga lakang sa CTG mga ka-Siargao. Mga latest updates dito na sa Surigao City. Good morning Kuya G, nakikinig po kami sa programa mo dahil nag-aantay kami ng totoong update sa lockdown. Shout out kanila, Hemelito Villaber at kay LV Mancao dahil nakikinig sila sa iyo. Salamat, gikan na kan Sir Ibrahim Del Yupa. Salamat po, good morning. Ang lockdown po sa DAPA is 5 days lang po.
sa January 25 karong adlaw hangtod na sa January 29 mga kasyargaw Friday mga kasyargaw. Bulaton lang nato kung ma-extend ba kini o dili na mga kasyargaw tungod kay sumala pa sa mga report nga daghan gayud ang positibo sa dapa mga kasyargaw. Salamat po sa tanaw pakikinig dito na sa ating programa. Salamat po. Good morning. Salamat. Hindi ka na kan Sir Ibrahim Del Yupa. Salamat po. Good morning. Hello, Kuya G. Keep safe ninyong tanan. Beke naman, Kuya G. Salamat, Ate Angie BC. O sa mga taga Cebu, good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Ilabi na ila Ate Angie din na sa Cebu. Good morning po. Magandang umaga. Happy viewing po. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, atong pagasayron karon mga kasyargaw ang kaimtang sa COVID-19 dinhi na sa atong nasud o sa atong rehiyon sa Caraga. As of January 23, 2021, we have 95 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 15 cases from Agusan del Norte, from municipalities of Carmen, 7, Nasipit, 4, Tubay, 3, and Las Nieves, 1. 5 cases from Cabadbaran City, from Barangays Cabinet, 4, Del Pilar, 1. 39 cases from Agusan del Sur, from municipalities of San Francisco, 15, Prosperidad, 9, Rosario, 7, Bunawan 3, Esperanza 3, Santa Josefa 1, Talacugon 1. 2 cases from Bayugan City, from Barangays Cagbas 1, Poblacion 1. 6 cases from Surigao del Norte, from municipalities of Dapa 2, San Benito 2, and 1 case each from General Luna and Placer. 8 cases from Surigao del Sur, from municipalities of Bayabas 6, Carmen 1, Tagbina 1. 2 cases from Tandag City, from Barangays Dagokdok 1, Mabua 1. 1 case from Mangagoy, Bislig City. 17 cases from Butuan City, from Barangays Ampayon 2, Dato Silungan 2, Taligaman 2, and 1 case each from Barangays Ambago, Baan Kilometer 3, Doongan, Fort Puyohon, Holy Redeemer, Libertad, Los Angeles, San Ignacio, San Vicente, Tagibu, and Villa Cananga. For classification of cases, we have recorded 74 local transmission cases, 12 cases with no travel history to an area with local transmission, and 9 cases with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 69 cases are symptomatic, 25 have mild, and 1 severe. For status of management, 95 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of January 23, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have recorded a total of 5,721 confirmed cases, 684 active cases, 4,783 recoveries, and 254 deaths. Mao kana ang latest updates nato karon mga kasyargaw sa COVID-19 sa Caraga region. Shoutout Kuya G, gikan na kang Kennedy Trajano Sanchez. Hi Kuya G, pag-greet ko happy birthday sa ako brother-in-law, si Jimbo Ravilo, na jaon ko man sa Barangay Serna, Surigao City. Salamat po, shoutout, happy birthday kang Jimbo Ravilo, gikan na kang Cyril, si Shorna Bagtaso. Naba-extend ang lockdown, Kuya G. Wala pa po'y gipagawas nga latest na updates ang probinsya Surigao del Norte. Sa pagkakaroon, 5 days MECQ gihapon mga kasyargaw ang gipatuman. Sugod karong adlaw mga kasyargaw dinhi na sa munisipalidad sa Dapa. Sa mga nangutana mga kasyargaw, ilabi na sa mga nangutana kung mag-lockdown ba ang mainland Surigao, dili po. Wala po'y naka-state, wala po yan nakabutang sa executive order nga mag-lockdown ang Surigao del Norte. Kaya nakita na ko mga kasyargaw, dunay mga naglibot karon sa social media nga mag-lockdown daw ang Surigao City o ang Surigao del Norte, ang mainland Surigao. Mga kasyargaw, wala po yung executive order nga gipagawas ana. Only ang Dapa lang po ang na-ECQ sulod sa 5 days mga kasyargaw. O kana ang latest na mga updates mga kasyargaw sa maong executive order nga gipagawas sa probinsya Surigao del Norte. Kung makita ka mo ng post nga mag-lockdown ang Surigao del Norte, mainland Surigao o ang 2nd district, dili po tinuod na mga kasyargaw. Kay ang Dapa lang ang naka-state, nakabutang sa executive order mga kasyargaw.
Mayong buntag, salamat sa pangutana Sir Kennedy Trajano Sanchez. Mayong buntag kanimo din ha. Mayong buntag Sir G, si Randy Artiaga Santisas watching from Manila. Thank you Sir G, God bless. Gikan na ka nga Sir Randy. Salamat Sir Randy, good morning. Maradyo na buntag Kuya G, watching from Pasay. Stay safe mo din ha sa din ha. Pa-shoutout ako sa asawa ko si Catherine. Natuyog pa. God bless. Good morning po. Gising na. Gikan na kang Loy. JJC Ambid. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Mata-mata na mga kasyargao. Mata na ka mo. Good morning. Gikan na kang Gea Fier Maylan. Salamat. Good morning kang Gracel Fermilan. Salamat. Good morning. Magandang umaga po. Happy viewing kanimo din ha. Salamat. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargao, Pangulong Rodrigo Roa Duterte gidepensahan si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Gidepensahan karon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. gikan na sa mga akusasyon sa korupsyon sa gihimong pagpalit karon sa COVID-19 vaccine sa atong gobyerno sa nagkalain-laing pharmaceuticals mga kasyargao sa tibok kalibutan. Ang pamahayag atong pag-sayron gikan na mismo kang Presidente Rodrigo Roa Duterte. Secretary Galvez, so doing everything he can. Mabutit natapos nagiprangkahan ko talaga sila. Ngayon sabi ko, posta ko yung presidency ko. Walang graft yan. At si Secretary Galvez, kilala ko. Para sa akin, I was there in Marami when we were fighting the Islamists. And I saw in him Kaya nung pag-retire niya, kinuha ko. Tapos ngayon ito, binigay ko sa kanya lahat. Ikaw lang ang magturo nito. Mao ka na mga kasyargao, ang mismong pamahayag ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay tungod na sa mga akusasyon mga kasyargao. Mahinumduman nato mga kasyargao nga giakusahan karon si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga adunay mga korupsyon nga nahimo karon sa pagpalit sa COVID-19 mga kasyargao. Ilabi na ang pag-akusar karon sa mga magbabalaod ngadto na kaniya o guban pang mga tao dinhi na sa atong nasod Pilipinas. Apan, gisiguro sa Pangulo nga wala gayoy nahitabo nga graft and corruption sa pagpalit karon sa COVID-19. Tungod kay si Secretary Galvez usa ka matinud-anon nga tao ilabi na panahon pa sa pagserbisyo niini sa military mga kasyargao, mao nga gikuha kini sa atong Pangulo tungod na sa iyang mao nga mga batasan, mao nga mga pagka-matinud-anon mga kasyargao. Mga latest updates dito na sa kauluhan mga kasyargao. Good morning Kuya G! Kuya G, pa-shout out sa tanang mga ka-workmate ko sa Prince Fuel Station diyan sa Barangay Sayak o diri na sa Kilometro 1 del Carmen, Siargao Island. Gikan na kan J. Baloy, ASP Compobe. Salamat po, good morning. Ilabi na sa mga taga Prince Fuel Station. Good morning po kaninyong tanan. Shout out kaninyong tanan. Magkapit lang mga kasyargao. Good morning po. Salamat sa pagsuporta. Salamat mga kasyargao. Samtang mga kasyargao, ang atong mga horoscope karong buntaga, kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success mga kasyargao. Sa Aris, mga kasyargao, progressive ang imong life goals karon. Ang group activity muhatag og mental stimulation kanimo malipay sa high school class reunion karon. Samtang sa Taurus, mga kasyargao, mahinayon ang travel. Ang bag-ong kalingawan mahimo og money-making businesses. Mag-share sa imong blessings karon, mga kasyargao. Samtang sa Gemini, ayuhon ang pag-study sa investment opportunity. Maglikay sa get rich quick nga sales presentation. Ampingan ang mga credit cards nimo karon. Samtang sa Cancer,
madiscover ang dili kinahanglan nga expenses karon. Kinahanglan ang disiplina aron mabalance ang budget, cost cutting, magpa-increase sa imong savings karon, mga kasyargaw. Mao na ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat, mga kasyargaw. Good morning, Syargaw. Good morning, Kuya G. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Salamat, good morning. Salamat, Charles. Good morning kanimo dina og sa mga taga San Benito og mga taga Del Carmen. Salamat po. Ilabi na sa mga taga Kaob. Good morning kaninyo dina, mga taga Kaob. Good morning. Happy viewing po. Salamat kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw. Sa live COVID-19 test sa Philippine Red Cross, sugdan na karong adlaw. Sugdan na sa Philippine Red Cross karong adlaw ang paggamit sa saliva o laway alang na sa testing o pagsusi sa COVID-19. Kinihuman nga aprobahan na sa o giaprobahan na sa Department of Health ang saliva COVID-19 test nga mas barato o less invasive. Sumala kang PRC Biomolecular Laboratories Head Dr. Pauline Obial o ang kanhing DOH Director usab si Dr. Pauline Obial nga unang mamahimong available ang saliva COVID-19 test sa ilang laboratory sa Mandaluyong o port area sa Manila. Gilauman nga mapahigayon kini usab sa tanang molecular laboratory sa tibuok nasod sugod sa umaabot nga February 5, 2021. Sumala pa nga 3 ka oras lamang ang hulaton aron makuha na ang resulta, mga kasyargaw, og samtang nagkantidad lamang sa 2,000 pesos ang maong saliva testing, mga kasyargaw. Mga latest update sa Philippine Red Cross karon, ilabi na ang higayon sa saliva testing nga magsugod na karong adlaw, mga kasyargaw, dito na sa Mandaluyong o sa port area sa Manila. Hoping na February 5, mga kasyargaw, mo libot na ang maong testing sa tibok na molecular laboratory. Unta na naana dinhi sa Surigao City, mga kasyargaw. Naana din na sa kilometro 9 Bonifacio, mga kasyargaw. February 5 kay i-roll out naman nila kini kay aprobado na magayon sa Department of Health karon, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Morning sub sa ako mga friends sa Barangay Bonifacio, Surigao City. Gikan na ka Ma'am Estela Mamita Prada. Salamat po. Good morning. Magandang umaga, mga kasyargaw. Good morning, Brad G. Pa-shoutout ko sa mga taga-barangay Mabuhay, ilabi na sa Hapay o Komandante family. God bless us all. Gikan na Kanzaldi Vestra Hapay. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Salamat po sa pagsuporta, sa pagtutok din na sa atong programa. Salamat po. Good morning. Happy viewing po. Samtang sa Leo sa atong mga horoscope karon, mga kasyargaw, ang business opportunity muhatag og financial freedom. Mabayaran ang tanang utang, increasing ang imong income karon. Samtang sa Virgo, mga kasyargaw, adunay significant improvement karon. Inspired ka sa pag-analyze sa effects sa imong choices karon, mag-improve sa life skills, mga kasyargaw. Samtang sa Libra, ang imong romantic relationship mahimo siya og best friend. Exciting ang fulfillment sa tanang levels sa relationships. Growing delightful ang loving expression, mga kasyargaw. Samtang sa Scorpio, doon ay mag-share sa imo sa interesting mystery sa community. Doon ay action sa imong money-making idea. Ampingan ang ATM card karon, mga kasyargaw. Mao na ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Napay laing upat sa mga mosunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Salamat po. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanan. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Marivic Mariano. Salamat po. Good morning. Happy viewing. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Tokyo Olympics ipadayon bisan adunay COVID-19. Gianunsyo sa Japanese government nga padayon gihapon ang Tokyo Olympics karong tuiga bisan pa na ay COVID-19. Kini ang giklaro sa Japanese government human nga mikanat sa social media ang hisgutanan nga kansilahon
ang Tokyo Olympics o gibalhin kini sa tuig 2023. Sumala kang Japanese Prime Minister Yoshihide Suga nga walay mabag-o sa plano o gipadayon gihapon ang Olympics sa Hunyo o sa June, mga kasyargaw. Basta tumanon lamang ang mga health protocols, mga kasyargaw, sa maong mga paduwa karon, mga kasyargaw, o athletic competitions. Mga na latest updates dito na, mga kasyargaw, sa Tokyo. Good morning, Kuya G. Good morning, sab sa tanang taga-Sayak. Hilabi na sa akong maguyang nga si Manoy Edwin Pobe and family. God bless sa ato tanan and keep safe everyone. Salamat, Kuya G. Gikan na kang Jacqueline Gonzales Pobe. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Salamat. Samtang ang last na upat nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw, sa Sagittarius. Dunay exciting message ang Facebook nimo karon. Moabot ang imong chatmate o gusto makig-eyeball sa imo. Samtang sa Capricorn, overwork o underpaid ka sa imong career. Mag-explore sa bagong career opportunity sa abroad. Samtang sa Aquarius, inspired ka sa time out sa imong romantic expression. Increasing o multiplying ang imong income karon. Mag-share sa imong blessings sa charity, mga kasyargaw. Samtang sa Pisces, dunay bagong maila sa social event. Ang event coordination, ang imong bagong negosyo karon, mga kasyargaw. Mamana ang mga horoscope nato karong buntaga. Kinigiya lamang, mga kasyargaw, para na sa pagkabot nato sa atong success karon, mga kasyargaw. Salamat po. Good morning. Magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat, mga kasyargaw. Samtang, mga kasyargaw, ang atong latest update sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang Department of Health nakakumpirma na, mga kasyargaw, og dugang nga 1,949 nga COVID-19 cases as of 4 p.m. January 24, 2021. Maong ana-ana karon sa kinatibuk-ang 513,619 ang total cases, samtang 27,765 ang aktibo ni ini. Sumala pa sa DOH usab nga nadungagan og 7,729 ka new recoveries, 53 new deaths, mga kasyargaw. Mao ang kinatibuk-ang recoveries karon sa tibok nasod Pilipinas, ana-ana sa 475,612 og ang mga nangamatay lapas 10,000 na 10,242, mga kasyargaw. Mao na ang latest updates nato karon sa kahimtang sa COVID-19 sa tibok nasod Pilipinas. Good morning, Kuya G. Watching here in Bitoon del Carmen. Regards ko sa ako, Mama Kikay. Thanks. God bless. Salamat. Good morning, mga taga Bitoon. Good morning po. Magandang umaga, Del Carmen. Salamat po. Gikan na kang Flora Mi Estaloza Puo. Salamat po. Good morning. Happy viewing po. Good morning, Kuya G. Sa ako, duha ka anak na si Kayla Andales, Amaya Andales, og sa ako asawa na si Melanie Oraliza. Og paki-shoutout nako kay Camilot Bukod og kay Konsihal Mikeson Missiona og sa ija asawa na si Rubilin Oraliza Bansig na lumon ni Mamerto Bansig. Salamat po. Gikan na ka Sir Kayong Andales. Sir Kayong, good morning kanimo din na. Salamat. Shoutout po sa tanang gipa-shoutout ni Sir Kayong. Ilabi na sa mga anak ni ini nga si Kayla og Amaya. Salamat, good morning, magandang umaga. Og sa asawa ni ini nga si Ma'am Melanie Oraliza. Salamat po, good morning, happy viewing po. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po sa inyong tanan. Kamusta ka mo, mga kasyargaw? Happy viewing. Happy Monday po. Salamat sa inyong suporta. Mga kasyargaw, atong balikon. Sugod karong adlaw ang Modified Enhanced Community Quarantine dinhi na sa munisipalidad sa Dapa. Mag-ignay gayud kita, mga kasyargaw. Tumanon gayud nato ang mga pahinomdom, ang mga balaod dinhi na sa atong munisipalidad ug dinhi na sa atong isla ug sa mga balaod nga gipagawa sa atong probinsya Surigao del Norte. Kay ang tumungog tuyo lamang niini, mga kasyargaw, nga mamahimong maayo kita, mga kasyargaw, og wala na yung mga COVID-19. Sumala pa sa bagong gipagawas karon, mga kasyargaw, sa
DOH Caraga, aduna say nadugang dinhi na sa munisipalidad sa Dapa, sa General Luna o guban pang munisipalidad mga kasyargaw. Mag-ingnay gayud kita mga kasyargaw. Good morning Kuya G, watching from Gonzales Street, Surigao City. Gikan na kang Yuel Nogaliza. Salamat Yuel. Good morning. Good morning. Ilabi na sa mga taga Burgos o ilabi na sa taga Gonzales, Surigao City. Good morning. Happy viewing po. Good morning Alan Joshua Yatona. Good morning kanimo din na Alan. Mayong buntag kanimo din na happy viewing. Good morning Kuya G. Pa-shoutout sa mga taga Maasin. Ilabi na sa mga nagbantay kuman. Kan Nanay Sosing. Pa-shoutout kan Jerry Consigna. Salamat. Gikan na kang Rochella Dador. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Alan, good morning kanimo din na. Wala man kay profile pic. Salamat. Magandang umaga. God bless po. Happy viewing. Dini na lamang kukutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato. Nga panag-uban, din hina sa atong programa, Siargao TV News, para napaghatod ka ninyo sa mga importanteng balita. Nga ngay natong masairan, din hina sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Kini nyo nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana pagbantay makisayod. Aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. God bless po. Happy Monday po kaninyong tanan. Salamat. Good morning.